Ilha og sayri ang karaang pulong binisaya. Ang karaang pulong binisaya nga atong makatunan sa ebanghelyo karon ang pulong nga nabilanggo. Nabilanggo gani napriso gibalhog sa bilangguan. Nindot ng pulong ng gibalhog. Kanang priso, di man na binisaya, na gatuong binisaya na kinan sila na priso. Di ako ang word nga prison cell. Ang sa binisaya agyod ana is nabilanggo or gibalhog sa bilangguan. Gibalhog mo ning gipansak ba. Nabilanggo. Sa dihang nabilanggo si Juan gipriso, gipapriso ni Haring Herodes. Kita po sa itong kinabuhi, daghang mga panahon nga mabilanggo ta. Na ay mabilanggo sa pagbati, mabilanggo sa bisyo, mabilanggo sa pagdumot, tanang mga butang nga makawagtang, mga diin makaingon nga mawagtangan kita kagawasan. Maunay nabilanggo. Di ba naikanta? Binilanggo ako sa paghigugma, wa na'y kagawasan, kining pagbati. Kadilhores na. Mga Binisaya, madungog na to na. Mga Bisaya, madungog na to na madomingo. Binilanggo sa paghigugma. Sa dihang nasayran kong may tag-iya ka na, nagbakho ako, kay binilanggo sa paghigugma. Binilanggo na preso, gibalhog sa prisuhan. Ilha og sayri ang karaang pulong Cebuano Binisaya.